Ako ading ipailayla sa inyo ang akong makauban karong pagsugod pagbalik nako sa pag-vlog. Sugod karong adlaw ipakita nako sa inyo kung unsay katinuod akong pagbabalik no. So mo ni akong mga tropa, Pipoy, Chukoy, Katag, Jirek, Joya ako. Mao na sila ang mga taong maayo kaayo karon. Kay makita nako sila ha legit, pitik ug maayo kaayo sa ko anong pakiramdam no. Makita na ko ang ilim nun bugnaw hapsay ang pagganil sa kuang bayaw. Og dili pug ko magmahay nakauban ako sila sa kuang pagsugod, pagbalik ug pagkalisod karon no. Maulan to. Og magpasalamat lang og dako no di lang sa pamaagi sa video, sa personal og kini gibuhat na ko ni magpasalamat og dako kay Jericho Alboroto. Ang suyaon dili angay kalabanon, dili angay kontrahon, angay sabayan kay kabalo na sila kung asa ta malipayon. Dili sa ingon na kalaban nato sila o dili sa ingon na lain ta. Ato na silang sabala, ato silang sabayan kutob sa tuang asa ta pwede sugtan sa tuang partner o sa tuang asawa. Og labi na sa mga tropa nato diyan na tinuod ug maayo kay sa tuang atubangan pagtalikod daotan diay. Mao ra to ko ingon sa inyo, daghang salamat sa pagsuporta. Unta hinaot, suportahay ko ninyo.